Today's video mga ka-Jordz, mangumpra na po ta gulay. Maong nagmanta na po ta og sayo. Nag-prepare na ko ani kay para ready na o para ready na po ko mulakaw. Tan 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 tan. Kailangan jud nato ni paningkamutan mga ka-Jordz kay adlaw-adlaw man taga pamaligya og gulay ug para pod sa atong panginabuhi. Kailangan nato maningkamot mga ka-Jordz. Ug dili lang pod ta magsalig sa one source of income lang mga ka-Jordz. Kailangan nato dumiskarte. Kailangan nato magdagdag og additional source of income. Kailangan lang nato maging creative mga ka-Jordz para dili pod kay tahago, maging smart mga ka-Jordz in creating wealth para dili kay tahago sa atong panginabuhi adlaw-adlaw. And most important thing mga ka-Jordz, enjoy lang jud nato ang atong journey sa atong panginabuhi mga ka-Jordz kay para malingaw pud ta. Og focus lang pud ta sa atong goal mga ka-Jordz kay moabot na para sa tua. And by the way, good morning mga ka-Jordz. Og happy ko kay happy man ka.